Hindi. Yawa mo siguro ka. Gabi buba, gabi buba, gabi buba. Laban lang. Alright, so hi mga day o mga kadayers. Welcome back to my channel mga day. Alright, so sorry kung dili kayo kung makatarong og storya. Kaya na ako'y duha ka luas diri. Laban ka siya nga luas, no? Ano gyud niya. Karon, gusto na ako i-push ni nga video sa akong crush. No, kay daghan biya kayo mo nag-request og video sa akong crush, ana gyud, pero lahi ni. Kay gusto na ko siya i-prank. No. Karon akong crush, nagpalit siya og tambal sa akong luas sa gawas. So, ako rin sa dere. No, sana all. Sana all will. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. Ang akong plano ani mga day kay si crush, kabalugid siya nga duha kong phone. Na ako'y Samsung A20 na ako'y iPhone 10. Alright, so kabalo siya nga dili kay na ako ginagamit ang Samsung A20 because ihatag na ko ni sa akong papa sa Christmas. So kani nga cellphone nakatambak ra gyud siya diri sa table. Gusto ko nga pag-abot niya matinga siya nganong gaon na ni, nganong na ako'y katawag. Diba? Kanong murag ha? Abi ba na ako di ni mo ni ginagamit day nganong day mo ni mo cellphone para sa mga backup. Muna siya ko and then dili na siya matinga nganong nay camera ga play because kani nga camera naara gid ni siya gatambak diri. O nya ako rang itago ang screen para mura ra siya guwa. Alright, nara siya diha, the usual. Ana gyud. So I hope successful ni nga prank. Kinakulbaan bitaw gid ko. Kulbaan ko, ana gyud. Ya karon pa uli na siya. Hello, pauli na ko. Dool na ka? Oo, nanapos ko si David. So manaog na ko. Oo. Sige, sige. Huy mga day. Naanak yun siya. Anak yun. So, pinukusod na ko kay murag mo ingon ko nga. Uy, niya natawag. So, hello, uy, good luck na tong tanan, no? First prank sa inyong anti-kadayers. First prank. So, kalma mga taler. Alright? So, ato na ni siyang i-stay put ng camera. Yawa, nagdurbil na. So, tabo na ng tissue ng camera kay pagawas din pagka-best actress na to Zay. No, kalma na siya. Ako nag-asyo siya plate eh. Ha? 50 lang. So, na. Here, her change. Si Tuti, ni Sod. Kapag mag-udong saka si Tuti, oy, pagsaka na ako, ang saka. Di, isang siya kabaw mo naog, si Tuti. Okay. Makita ang mga kalir na. Oy, okay ang kalir. Wala. Ang gani ba kung mag-dance ulan? Sige, tawag ni mo. Saan mo ni? Kaya ako ang Samsung ba? Kabaw na nga ang ibot nga na ko SIM. Ha? Yung i-update lang ito yan. Gibot nga na ako SIM. Wala lang. Siya yung ka-text diya. Ano kasi may umutang? Globe. Siya yung ka-text diya. Yawa. Wala dahil sila Jeanette. Ang bot, wag na palit. May permiga tawag na ako. Siya man na. Ano lang pansin na. Siya man na ha? Kaya daw ko. Ayun ang lagi pansin na. Kinsa lagi nagatawag ni mo? Basta. Kawa. Kinsa lagi na? Basta. Ambot ni mo eh.
Ay, suko naman po ka. Kisya gani na. Wala kay ko kaila, di ba? Makita gani ko. Di man gyapon ka kakaila kung utanaw ka. Aba diya, oy. Kisya ka nang gatawag niya. Kisya man na. Saan man pag airplane mode? Kinsa lagi na. Ngayon di ba ka maingon? Ba't ni mo eh? Suko-suko naman po ka. Ngayon di ba ka maingon? Sige ka Bob, ko na siya kinsa. Ito siya man ko, no? Ambot ni mo. Sus, nanapod ka. Ambot ni mo, oy. Sus, nanapod ka. Kinsa man. Ako lang ini airplane mode. Ako lang kuha ng SIM diri. Kinsa gani lang ano, kabaw mo siya sa mo number. Kinsa man na. Okay, bawang kabaw siya sa Di unang ka na kay ka-text, no? Okay ba? Okay ba? Kabaw siya sa unang number. Ambot ni mo. Kinsa gagka na. Saan mo ni pag airplane mode? Ambot ni mo. Kinsa gagka na, oy. Ano naman pod? Uy, ayaw ko suko daw. Uy. Ayaw ko suko ba? Roxanne. Kinsa lagi na. Wala lagi ko kaila. Sure lagi ko ang kaila. Oo. Gatawag mo na gani na wala ko diri, no? Wala ko ba? Sama niyo, kabaw gatawag na sila, oy. Siya Kinsa naman. gagka na. Wala ko kibaw, may magdili wa. Wala layo kibaw. Kasi wala ko kibaw, gatawag gagiwa niya gani nagwa ko diri. Wala man pod. Saba diya, oy. Ay, bukog bakaki, oy. Ambi ako lang to bagon, bi. Ambi lagi na! Bay ako, hindi na ko kuha. Naman! Saan lang ka? Ayaw daw! Kisa lagi na! Alis na lagi. Ako na lagi patanaw. Ako na lagi patanaw. Lagi, ayaw na. Isa lagi na! Ingkod sa lagi. Saman! Gusto ko magay ka. Kisa lagi ang katawag ni mo? Ano yung kaila? Pag kita lagi ko ako'y tubagan niya ako'y tawag. Ay, kukuha na. Yan o. Saan na ha? Ayos. Kinsa lagi na, oy? Kinsa man yung katawag dire? Wala man ko yung mga katawag Kinsa diha. na inang ano, tawag mo siya ni mo. Gatawagan na mo ganina, no? Wala man pod. Ambil mong phone, be. Oh, kinsa man ni? Si Mimi, ako igagaw. Kinsa lagi ni? Kinsa gatawag-tawag sa imo? Wala lagi ko kay Bao. Wala yung kay Bao na nakakuha siya number ng ko. Kinsa lagi ni? Ay, ko. Kinsa gani? Gatawagan na man ni kanina, no? Wala lagi. Ingna ko tinuod. Wala lagi. Ingna ko tinuod. Wala lagi. Wala lagi sa karon. Wala lagi. Asa ma, ngano imo yung gidelete? Wala man ako gidelete. Nag-call man to siya kanina. Wala man ako gidelete. Wala man ako nag-delete. Unsa day na? 8:03 PM. Wow, gabi ini, no? Ah, dili. Paul, gabi. October 30. No. Saan naman po ni mo na October 30? Gaon sa man mo ani niya October 30. Naman ko sa bukid ano October 30. Ya asa man tong karon ngano imong gidelete? Wala man ako gidelete. Asa lagi? Wala lagi na ako gidelete. Ambot nimo oy. Ayaw na. Eh, ayaw yun nag-delete. Ayaw, wala lagi. Kinsa lagi? Wala lagi gawa. Kinsa gani na? Wala lagi yung kaila. Ngay nga nang gidelete man nimo. Wala man ako gidelete. Asa lagi? Ang suko kay ka. Kinsa gani na? Suko kayo ka. Ano mang delete man ka? Wala man ko nang delete. Nag-call man to siya ngano imo mang gi-delete. Mura man ni na mura man ni. October 30. Oh. Ngano mo ora man kay imong gi-delete? Alin na. Ayaw lagi. Alin na. Eh, yawa man siguro ka. Alin na. Suko mo ka. Ano suko mo ka? Ayaw daw! Bagay sa kamera. Cute oy. Bagay sa kamera. It's a prank! Why so? Lamig kay nga kanon gikan ulo
sorry na